Pipila ka mga simbahan sa Cagayan de Oro City gipasirado. Atong siren kung ano sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, ipasirado ang pipila ka mga simbahan human nga naigo og COVID-19 ang pipila ka mga pari dinhi sa Dakbayan ug probinsya. Nagpagawas karon og pahibalo ang Archdiocese of Cagayan de Oro nga gamando sa pagpasirado sa unom ka mga simbahan sa syudad ug sa probinsya sa Misamis Oriental. Kini mao ang Black Nazarene Shrine ug San Isidro Labrador Parish sa Cagayan de Oro City. Ingon man Our Lady of Candelaria sa Taguluan, Immaculada Concepcion sa Hasaan, Our Lady of Mount Carmel sa Bubuntugan ug Santa Cruz Parish sa Lagindingan, tanan sa Misamis Oriental. Kinihuman nga naigo og COVID-19 ang siyam ka mga pari nga gaserbisyo sa mong mga simbahan. Busa sugod Abril 28 hangtod Mayo 7, sirado ang mong mga simbahan alang sa pagpahigayon og disinfection. Ang uban na ay mga mild nga mga kuan nga mga sintomas apan naana na sila mga tambal o gina-attend sila sa ilang mga kung unsay dapat nga ihatag sa ilang mga tambal aron nga mamaayo sila. Tanang close contact sa mga paring nagpositibo gipailawom na sa quarantine human nagnegatibo sa swab test. Bukod sa pahugtan ang pagpatuman sa minimum health standard palibot sa simbahan aron malikayan ang pagkuyanap sa mong sakit. Samtang tungod sa nahitabo sa mga kaparian, buot karon sa Cagayan de Oro City LGU nga mag-request og dugang vaccine gikan sa National IATF aron mas mapadali ang pagpabakuna sa katawhan. 700 a day, 1,000 a day, no? Para kahibalo sila. We can handle so many vaccinations a day with all our vaccination centers. Ipasalig na to, no? Tek, wala usay misa nga pagahimuon sa mga simbahan nga gipasiradaan apan sigon sa Archdiocese mamahimo gyapon magsimba ang mga deboto sa mga simbahang wala na apektuhan. Ingon man, pwede sab sila magmonitor sa mga online mass. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.